Aya. Taas po dito. Ah! Nalamis kami na. Naman, New Year man karon. May mga tao. Ay, sakto na! Ay! New Year man di karon, no? Ay, nakapit pa. New Year. Manulong ginawa. At tulak ko sa tabos. Kwartag kada ugay ko ni New Year karon. Sa ko niya to, komportable kasi magsud ang di natin diri. Man ha? Ay! Yaman dito pwedeng tabusyo! Tabusyo! Oy! Milo! Sakto! Ganado ko! Dali! Sa! Tabusyo! Oy! Happy New Year! Happy New Year! Musta man New Year na to, Milo? Ay, maurag yapon! Lamig kay kong handas New Year! Puro tamong tikay! Wa! Di magkawang gisudang gito! Wa pakoy kwarta, wa pay handa, wa pay uyab. Wala tanan. Morning. Tapos yung dapat plano niya. Ay, sama na. Karon kay New Year man, na ako di plano yun. Wa koy handa, wa koy kwarta. Pero nagi kay kwarta gamay. Manulong taglawa unya. Ay, unya, nakilawa dira. Ay, kabuang. Wa man di ko'y lawa. Maulay kapahong nimo. Unya, unsa na panulong wa tay lawa. Ay, manulong na lang taglawa. Ay, pahong. Nagnyungyer na lang wa gyud ka improve ning si Milo. Pahong na nimo, oy. Kabalo kang hayag kayo. Aw, di ay no. Oo, karon nagpiyong ka, nagpiyong. Hayag na di ay. Ay di. Hapon na ron, di ron hayag. Aw ka lang. Uy, ang basta nga ron hayag na. Napa magyapoy lawa, anak? Kinsa ba po'y nag-ingon nimo, anak? Makakita kay kag supot, imura ng subay-subayon. Imura ng subay-subayon. Ayaw pagtanawan ning di makalawa. Ano ba? Subay-subayon ra nimo ng supot. Nari ni lawa makita nimo. Uy, aron makawalo ka? Dagko kay lawa makita na basta yung arwayag. Hanap po daw nila nga. Basta daw, udto ka makakita ng lawa. Isog daw mga lawa, anak. Dagko! Pag yun, nga kasagan ra ba mga puti, white color. Mga white, mga pink. Isog kayong lawa na. Ini color man daw, basta white. Sige, ay sinagsaba-saba. Mangita na ta. Ay sa, amat ang sugod napit. Tara, sa palibot baka nang makulkuan. Ay, dira. Manuwi-subay gay tagani. Sige. Subay-subay lang yung manapit, mangkaw, pakita taglawa ka man. Nang nabid ko, kita kang sapit po. Ana na lang tabrosyo eh. Magbubuwag na lang ta, ara makita taglawa. Sige po, kay kung magdulta mo magmalason ko nimo. Karo pag inag-ubata, malason na kita. Siri mo ko sa piron. Kaysa, ingan yun makasubay rang supot. Ayun, hindi man ingano mag... Straight mo kung supot sa lawa. Subay-subay yung nimo na. Pag abot na suka ng mga dahon din. Nadirang lawa! Nadirang lawa! Di kamot manakaw. Wala ka nadirang lawa! Basta nasa tumita na, tara! So, buwag ta! Magbuwag ta! Noon sa ako aman eh! Imo na! Ingnar ko rin yung lawa ni mga kayo. Hindi ako! Sige, ano na! At bata! Sige! Taglawa! Lahat ito sa buglo Ikaw bang ito kabalong yung taglawa? May lag makakita itong amaw. Karon kay New Year. Di ba New Year man din. Dito. Ilawa gid kay magpakita man na sila kay maganda mong kuna sila god. Tanawara. Pagkadakos lawa. Tingnan lagi ro kay New Year na ron. Maganda po na sila. Karon ka. Di ta magsapakis tapos yung mas makakita. Kingnan lagi ro kay New Year ron. Lagi na sila gyud. Ini. Tindigin yung mga lawak kay. Uy. May sungay. Ay iuday no. Sa tanas ni din sa una deh. Hindi kita bigyan no.
Ay sanga man di inaha. Saan na to? Anak man daw oh. Makita dire. Wala mang gudo oh. Ay direksi na ah. Sus, it's a prank raman di ay. Asa mang lawain taon diri oy. Makakita ra gid ka karon. Buang wa gyud. Buton gid ni Smilo uy. Kana siya na daw lawa karon udto. Nga sus ang uban mano magay ka sa gabi eh. Nya mano no sud to nabuang tong tanan. Wa gyud. Uli na kita ani. Buton. Oy, tabrasyaw. Tabrasyaw. Yan po ding bot-boton. Oh, Milo. Kita na ka? Unsa ba intay makita na nga? Utong dako. Nakailawa karon makita sa tuwa. But gara-garaan ra bang ko nimo. Milo, ay wali ka kakita. Wa gani. Balik-balik oy. Unya ikaw kakita ka. Ako. Tabursyo. Nakakita ko. Wala ko lawa tabursyo. Lawa mo ris demonyo. Na may sungay. Dagan ra pa kayo. Sungayan? Makakita lawa ang sungayan karon intawon. Unya asa man ron. Diyan patanawa to be. Sabi, na. Awal ako. No. Lami kayo. Lawa ni. Pildi king mana. Nabuang ka naman. King maintaw na uy. Mas taong ka. Bago nang lawa king yung year na ba yung year? Yung year. Kaking ano? Oo. Sungayan ang naong mo. Ikaw may mo naong sungayan. Nabusyo eh. Satanas mo kung nasa una god, binuhi manggunda niya god. Awang sungay dakan kayo, puti lang siya kay yung year na karon. Dukin na biya kay ba? Pagkabuguan ni mo. Unang karon, building tinawa kilani kanan. Satanas god. Tusato pa kung satanas. May pawin. Aw! Oh! Pahong man ka uy. Pahong. Awar ko na ay nasi sapak. Mangita na. Mangita na tagaaway. Karon munya. Kana. Pantay mo. O sige yun, kara hapit na. Sige, okay liko. Sige, tungas babaw. Sige, hapit na. Para mo slim na yung lawas. Trini na. Sige, hapit na yun. Antos lang gamay, street lang. Ay liko niya, uy. Liko. Ay liko, street. Oh, sige na. Street. Agoy, mo uli mo siguro ni street. Sige, uy. Ayo isa. Tuwara. Ako ng kalaban. Isa pa mawala sa atong satanas nga lawa. Aw. Nakadyon. Kena, hapit na. Tansyong, haman. Tuwara. Aw. Big. Satanas na nagisungay. Pildi nyo ng bagon gina yung ulo. Tana. Tungas yun. Sige, tungas na. Hapit na sa piyon. Napildi na noon akong lawa imbis champion is Tibuko siya. Maya nakadaog na yung lawa. Nadaog yung lawa. Wala gani kay mo magistorbo. Ay di ba? Yan ni kay mapaaway tataglawa. O sige, musukol ka mo na akong lawa nga. Photos ni Kabaw. Asya kabalo nga kampo ni sa demonyo. Ang yang lawa mo putos og kabaw. Ato pisa pag siya putuson ani. Pilo pa ng itlog. Kitaan man ang putos iyang kabaw karon. Di ba? So ita. Lawa ba nabuang O gani, tarong ba? Be, daw be. Pakita si mo lawa. Ay lawa ni mo be. Bebe. Oo. Di ka manisyan ko rin. Lawa na mo dalam. Awa na akong lawa nga. Patanawa sa tong lawa. Lakwido na. Tanaw sa samong lawa. Lawa na mo. Tanaw sa samong lawa na mo. Si Bradley na, yun yung lawa. Tanawa sa lawa. Tanaw na ni. Sigda ko kayo na ha? Awan. Usak mong lawa nga. Bago ng breeding karon bay. Yung year na karon. Di mo na madutlan. Naisungay patay ng imo ha. Ano, sagda na. Ang sungay sa kabaw duha ra pero kani. Sobra kapin. Bila? Sobra kapin. Oh!
Aon tala sobra. Sobra ka nagkabaw. Ay, isa. Pila man jud ay sugal giday nimo di ay. Ang sugal ani ginagmay ra gyud tag sa kalibuhay ra ta kay krisis yung panahon ron nga bagyong udit lagi na among bagyong idit. Si kalibo ra imo ah. Oh, Sus, yung year karon wa kay handa. sus taon. Isa ra kalibo ang imong isugal. Tuyang mata yung year na lawa. Tuang Isa kalibo ra kwarta din mo. Isa kalibo ra. Naman ko 1,000 pero tinagpiso. Piso ra. Skwe. So unya na mo rin pun madaw na mata ni daan. Daw na mata ni. Unya na mo na. Sus ni kabaw ako. Aon tana. Story rin nagdako ng imuhang nawa. Sige, so good. Isa ha. Small battery ball ng amo bay. Paunahon ba kunig paaki mo unsa may imong lawa? So agong ginagikot sa imong lawa. Tanawa. Wala gilubot. Sunga ka. Patay. Gilubot. Pili na imo. Gilubot. Patay. Nay. Uy, nanay shield maranag si Captain America. Oy. Ay sa ni uli pa na nagkuan sundang buang. Ay habol mo ning sungay di sa to bro. Makadrot ra na. Tanaw Di ka na nasa sabaw. Duhay tagak tulo sa ilo Oh, tabla. sige, bisa pagpilat tagak pisil paragak sarahas na sungay ka nang imong putugin ng ito kumaron. Partida na si ubos sa mo. Subida. Oh, subida. Lasong aga na. Tanawa. Lasong aga na. Kwarta. Tanawa. Patay na. Kwarta. Lasong aga na. Lasong. Oh, pulis na ba? Hoy! Mata ni ubong. Run. Asa naman to? Sugar ra kita. Lakaw na hinuon. Hey, what's up mga Kurimaw? It's time to shout out day kang Manny Yumiral. Shout out day kay Reynold Susuban from Cebu City. Shout out day kay Christian Tuyor. Shout out kay Boy Tisoy TV from Bohol. And also to our editor, si Jai. Pauli na may... Pauwi na Jay kay imingaw na minimo kay. Oh, ikaw ra bay magigit sa mo. Tana muli na ka kay gimingaw na mismo kagwapa. What? Basta uli na kay magbidyo na ta. Hapon na. So, that's all. Thank you. Thank you very much. Bye. Bye-bye. Salamat. Ikaw ang laging hanap ko sa bawat sandali.